Maayong utusubog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Huwebes karon Hulyo 2, tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Kaso sa Human Immunodeficiency Virus kon HIV sa Pilipinas misaka sa buwan sa Mayo kung ikumpara sa buwan sa Marso ning tuiga, matod sa datos sa Health Department. Matod sa DOH National Epidemiology Center nga ning buwan sa Mayo niabot nag 748 ang mga bag-ong kaso sa HIV. Mas taas kini kaysa sa 667 nga new HIV cases sa buwan sa Marso ning tuiga. Matod sa DOH nga mauna kini ang kinatas-ang kaso sa buwan sukad nagsugod og tali ang buhatan niadtong 1984. Gikan sa Enero hangtod sa Mayo, dunay 3,157 ka mga HIV cases ang natala ug 2015 sa 2015 ini ang nahimong acquired immunodeficiency syndrome kon AIDS ug 96 na ka mga tao ang namatay. Samtang sa buwan sa Mayo, 41 na ka mga HIV cases ang niprogreso sa AIDS ug 21 ang namatay gikan niini. Matod sa DOH nga ang new HIV cases nakuha gikan sa sexual act. Kasagaran niini ang gikan sa lalaki nga nakighilawas og lalaki usab. Sunod ang homosexual contact nga dunay 364 ka kaso. Dayon ang bisexual contact nga dunay 261 ka mga kaso ug ang heterosexual contact nga dunay 72 ka mga kaso. 20 ka mga kaso sa HIV ang gikan sa injecting drug use. Sa buwan sa Mayo, mas daghang HIV cases ang natala sa National Capital Region, sunod sa Calabarzon. Sa Central Visayas, dayon ang sa Central Luzon ug ang Davao Region. 56 ka mga infections nga gikan sa sexual intercourse ang gikan sa overseas Filipino workers. Mga grupo gipanghingusgan ang balaod nga magprotektar sa mga shark o iho dinhi sa Sugbo human na sayrang dunay mga baby sharks ang giingong gibaligya sa lungsod sa Dalagete. Ato sa Sharks and Manta Rays Ordinance Implementation Workshop sa Cebu Provincial Capital kagahapon, daghang mga organisasyon ang nisugyot sa pagpang-apod-apod sa mga kopya sa Provincial Fisheries and Aquatic Resources Ordinance ngadto sa publiko. Matod ni Marlito Guidote, ang Information o Enforcement Specialist sa Ecosystems Improved for Sustainable Fisheries Project, nga importanteng mailhan ang mga tao nga mogamit ug mokaon sa mga iho. Sanglit gingong dunay ubang nga mga tao ang mobaligya og mga ngipon ug gamiton ang mga iho sa medisina. Ang uban mobaligya sa mga kapay aron himuong shark fin soup. Niadtong Domingo, 20 ka mga batang iho ang giingong gibaligya sa merkado sa Barangay Poblasyon, Dalagete. Ug bisan pa man nga dunay ordinansa nga gipasar, dunay gihapoy mga report sa mga iho nga gibaligya sa merkado. Si Guidote miawhag sa Department of Interior and Local Government nga mo-issue og memorandum nga momando sa pagpang-apod-apod sa kopya sa ordinansa sa mga komunidad. Giawhag sab ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Coastal Conservation and Education Foundation ug ang Kapitolyo nga maggama og listahan sa mga sharks ug manta rays nga kinahanglang protektahan. Gisugyot sab ang paggama og hotline number nga mao'y gamiton sa katawhan aron sa pag-report sa mga illegal nga aktibidad kalabot sa mga iho sa ilang komunidad. Ang Cebu Provincial Police Office ug National Support Operating Unit giawhag sab nga mohatag og kopya sa ordinansa sa tanang police stations aron ma-monitor ang moabot nga mga isda dinhi sa Sugbo ug sa merkado. Ang probinsya gikinahanglan sab daw dunay spot audit team nga mosiguro nga ang Municipal Agriculture Officer ug ang Chief of Police nagsunod sa ordinansa. Si Cesarim Joseph Estella sa Provincial Environment and Natural Resources ningon nga iyang ipatawag ang mga market administration sa usa ka meeting aron sab i-monitor ang mga merkado. Opisyal sa Davao City Police Office giawhag ang National Food Authority kon NFA nga paspasan ang investigasyon sa aligasyon nga niabot na sa dakbayan ang fake rice. Si Davao City Police Office Director Vicente Danao Jr. milimod nga biktima siya sa giingong synthetic rice apan miangkon kini nga na-paranoid na sab siya tungod kay di siya makasulti sa diferensya sa tinuod ug peke nga bugas. Gani daw ang bugas nga ilang gibutang sa refrigerator wala bago ang texture niini ug nakapangutana na lang siya sa iyang kaugalingon kung biktima ba sab siya sa fake rice. Dugay sab daw mapanos ang bugas ug dunay tubig nga mogawas kung pug-on nga susama sa mga nakita niyang reports o sa internet.
Ang Davao City Police Office wala pa nakamugna og team nga maoy mo imbestigar sa gingong nikatap nga fake rice sanglit naghuwat pa sila sa resulta sa laboratory nga gisumiter sa NFA Davao ngadto sa Food Development Center ni adtong Martes. Matud ni Danao nga ang resulta sa lab analysis makatabang sa publiko nga makaila sa tinuod nga bugas ug sa peke nga bugas. Koreano sa Bacolod City gimonitor kung positibo sa MERS-CoV. Si Crystal Clemente sa report. Gimonitor karon sa usa ka tambalanan sa dakbayan sa Bacolod ang usa ka Koreano nga gituohang dunay Middle East Respiratory Syndrome coronavirus kon MERS-CoV. Si Dr. Carmela Ginsoli sa Bacolod City Health Office gikumpirmar nga adunay usa ka Koreano ang na-confine sa usa ka pribadong hospital sa dakbayan sa Bacolod ug gibalhin kini sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Matud ni Ginsoli nga gibantayan sab karon ang apartment nga gipuy-an sa Langyaw. Ang langyaw miabot sa dakbayan sa Bacolod ni adtong Hunyo 26 ug mipakita og mga sintomas sa MERS-CoV sama sa hilanat, ubo ug sore throat. Ning pagbalita, naa na sa 182 ka mga tawo ang positibo sa sakit nga MERS-CoV sa South Korea, diin 33 niini ang namatay. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your daily dose of Sunstar news? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries.
What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you! Mga kabisdak! Anian na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa Bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad Bisayang dako makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay ato ni bay, original ni bay. Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Kanhi sikat nga child actor nga si Jiro Manyo nahibalik na sa iyang pamilya, si Cristal Clemente sa Showbiz Chika. Human sa pipila ka adlaw, sukad siya naglibot-libot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. Kanhi child actor Jiro Manyo gikuha na sa iyang manghod. Kay numdumang sa wala pa siya gibuhian sa mga opisyal sa airport, si Manyo nakit-an pang nangita og mga sobra sa pagkaon sa mga fast food restaurants sud sa naiya. Una siyang nailhan sa security guard nga si Frank Sorca ug matud sa gwardya nga nisulti si Manyo nga nilaya siya tungod sa iyang mga kaaway, lakip ang iyang ama-ama. Sa dihang gipangutan na si Manyo kung hinumdum ba siya nga sikat siya nga aktor sa una, matod niya nga basin og nasaypan lang siya sa tinuod nga Jiro Manyo. Si Manyo gikuha sa iyang igsuong si Andrew Santos. Nagsugod ang kasikatan ni Manyo human siya makadaog og FAMAS o Korean Best Actor Awards alang sa iyang role sa drama film nga Magnifico, apan nawala kini sa showbiz industry tungod sa illegal nga drugas. Cristal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Follow po sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto ug sa 645 Mega Lotto sa mga bulak kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.